Back-to-back ang mga mass wedding nga gihimo sa dakbayan sa Mandawi karong adlaw dinhi pagsaulog sa Valentine's Day. Dinhi gihatagan og higayunan ang mga dugay na nga nagpuyo-puyo o nag-live-in nga maligal ang ilang kaminyoon. Ani ang akong report. 136 ka mga Paresan sa dakbayan sa Mandawi ang mipaso kaganihang buntag dito sa sports complex. Atol kini sa gilusad nga mass wedding sa dakbayan aron mahiusa ang kaminyoon sa mga managkapuyo. Si Mayor Luigi Kisumbing ang mi-officiate sa civil wedding rites sa mga managhigugmaay aron hingpit nga mamahimong legal ang ilang kaminyoon. Gipunduhan sa City Hall ang gasto. That just goes to show that the people really know that there's nothing more timeless than love. No? Ganahan gyud sila na ang ilang union, ang ilang partnership ma-formalize gyud, and we're very happy to play a role in that. Mibarug sab nga mga saksi ang ubang mga opisyales, ingon man ang mga grupo nga mi-sponsor sa kalihukan. Nakadawat ang mga magtiayon og mga libre nga singsing, cake ug bisan mga giveaways nga panregalo. Nagsao silang tanan sa engrande nga reception pagkahuman. Ang magtiayong basiga ang labing edaran sa mga gikasal, si Mr. 54, 53 usab si Mrs. Nalipay sila nga naminyo na human sa 32 years nga pagpuyo. Gigrasyahan sila og usa ka anak ug 5 ka mga apo. Wala pa giplan. Wala pa sa budget. Nya mo to nakawanan ani. Karon wala lang gihapon, pero na may pre. Wala bati nga kasado na. Mura na kulbaan ko. Murasag na wow. Nawo ko kay ako kinatiguangan diri. Samtang kaganihang buntag gihapon, laing 81 ka mga couples sab ang gikasal sa civil rights dito sa usa ka mall sa Dan AS Fortuna. Ang mass wedding nga gitawag og I Do gipasiugdahan sa Pag-ibig Fund. Tinuig kini nga kalihukan nga ilusad sa ahensya matag Pebrero 14. Ang mayor ang mi-officiate sa seremonyas kaganiha. Giilang nga oldest couple sila si Noy Joscoro ug Nay Milbeth. Nalipay sila pag-ayo nga gikasal na gyud nga taod-taod na nila nga gihandom. Bisan og kuan jud may para panalanginan mata. Unya gawas pa na may anak nga usa. Unya gadusi lisod man na og gulay kuan sa eskwela. Kapin. Okay, nagkasalan para po sa mga anak. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sireno, Balitang Bisdak.